Davao City Mayor Rodrigo Duterte gihagit ang International Human Rights Watch Group nga moduso og kaso batok kaniya. Ang Human Rights Watch miawhag sa Philippine government niadtong miaging semana nga imbestigahan si Duterte tungod sa gingong kalambigitan sa mayor sa mga summary execution sa dakbayan sa Davao. Apan matod sa kampo ni Duterte nga ang maong lakang pamulitika lang sa mga gustong mangdaot sa mayor. Ilabi na nga dagan ang gusto nga modagan kini pagka-presidente sa 2016 elections. Si Duterte nagkanayon nga kung gustong moadto sa Davao ang US-based nga grupo, moadto sila og MOPASAKA'G kaso sa korte. Dugang niya nga kung masayran gani niya nga namakak ang grupo, daw dili niya kini palampason tungod kay daw basin iya sad kining ipapatay sa pamasangil nga wala niya gibuhat. Dugang bahad ni Duterte nga kung siya ang mahimong presidente sa Pilipinas, maabot sa 100,000 ang summary killings sa Manila.